text, kinsa man mo ka text. Ay kung Paano man na? Eh, kinsa ba? Kinsa di. Daw ba? Ay paglabot na, personal na mo ni. Personal na mo ni. Kinsa Si Genesis kay mula pa rin siya si Ate Pepe. Ikaw ang aking lagi. Kalagi naman ang dili kami na sa mga dito sa kung ano mag-awat na kay gahi kay Franz Genesis testing gahi kayo magahi na sa ready ko basta ako ready ko O sabot ha, Deb. Wala na lang mo ibuhaton, Deb. Magunsa na lang mo diha. Saan yung mga bag mo, bibig? Asa mo ni butang? Dili lagi ko gusto, lagi butangan, lagi ning dili napita ba? Magahi, ang mo ulo. O saan dali ka nun? Sa naghigda? Mga himon. sorry na lang tayo dito. Kisa mo po mo ka-text? Kisa mo ka-text? Ha? Kisa mo ka-text? Kisa mo ka-text? Kisa na lakihan. Taka, gabi? Tarong dia, baby ha. Tarong dia. Kisa na? Daw. Nag-text? Daw. Ay kung Paano man na? Eh, Kisa na? friend, ang gani na. Prince mo kuno? Daw. Ay, kisa na? Daw ba? Ay, paglabot na, personal na mo ni. Personal na mo ni. Kisa na? Bebe! Ano ba? Friend, nalagi na ako na. Kinsa din na. Sabog pa eh. Kinsa din na. Pagkuhan siya. Ay, pagsabog pa. Chat-mate, ang gani na. Pagsamok ba? Pagsamok. Chat, ang gani na. Chat, mo. Samok ka ba? Samok ka. Ikaw na gani na. Kung kayo. Ma, manghilabot ba daw ka? Daw na, tara. Ha? Ano, manghilabot ba daw ka? Ano manghilabot ka? Kisa na ba? Kisa na. Kara Abi na na, ka? abi na. Daan palagi kong nawadyo kay ganang kumahan siya dali ba? Kang kabitin. Kisa na. Palagot ko ni mo ba? Ito ko di ko ni mo ihata gabi pa ni cellphone ba? Kisa na. Daw. Ay, pala siya na. Di mo mahawa. Ngano din. Kisa. Ay, pag-apel siya. Kisa di ba? Ngano din. Di mo magawas? Ay, kukan-kuanan niya ha? Daan pag ko nagduda yung ate ba? Ha? Di mo mahawa? Wag. Daan pag yun ba? Ngano din ate. Daan pag yun ba? Chat, sabot na. Uy. Chat-chat bitaw. Chat na. Mga ganino. Naman na, chat. Ibalo. Mga ganino. O na, muanhi ka dari, ulti mo, painte, di ka katag score kay, nakikachat, di ka mo, ayos. Ay, paghilabot mo ha, huwag kay labot ha. Tara ka na. Daw. Ayun, kaya kuha mo na ko'y privacy. Anak ko, ano man ang kuan? Privacy. Privacy bitaw. Di ka mulig na ba? Muli. Ha, di ka muli. Di ka mulig na ba? Di ka muli. Muli ko. Di ka mulig dabaw, di ka muli. Dahil sa Gara ka. Gagoy. Otro. Isa na to. Isa na? Oo, magkita maganide mo. Muna yung ganiha yung ka ba? Kisa na? gawas sa paghihaw. Kisa na ba? Gawas na ka din ha. Ay pagpakialam. Ha? Bakaw ko karon. Buin ni ka. Wala kay pakialam mayroon. Lasanon kay ka. Ha?